Maayong gabi sa tanang mga kaigsunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Acts chapter 20 verse 28. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 ang giingon dinhi. Bantayi gayud ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga tawo sa Dios nga gisalig kaninyo sa Espiritu Santo. At imanagayod ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. May the Lord bless the short meditation of His word tonight. Atong makita sa atong teksto karon nga ang iglesia gipalit ni Kristo sa iyang hamili nga dugo. Meaning to say, the church is Christ's purchased possession. Gipalit niya kini sa iyang kaugalingong dugo. It's not ours. Walay bisag kinsa kanato nga makaingon nga this is our church. I founded this church. Dili. Si Kristo mo'y nagtukod sa iyang iglesia, gipalit niya pinagi sa iyang hamili nga dugo. Ngano? Sa una, ulipon kita sa sala, nahailalom kita sa tunglo ug kapungot sa Dios, nahailalom kita sa paghukom sa Dios, ug ang atong destination mga kaigsuunan didto gyud straight sa linaw nga kalayo. Kinahanglan nga ma-rescue kita, pero dili kita maka-rescue sa atong kaugalingon. Mao nga pinaagi sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kaluoy, mianhi siya dinhi sa kalibutan, gipadala siya sa iyang amahan aron lukaton ang iyang mga katawhan, aron paliton pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ug kung gipalit kita, gipalit ang iglesia, we are the church. Kung gipalit ang iglesia sa hamili nga dugo ni Hesukristo, ato kining atimanon, ato kining mahalon, ato kining i-value as a cherished possession also. Gumikan kay kung dili kita kabahin sa iglesia sa Ginoo, kabahin kita sa kampo ni Satanas. But by the grace of God, we now belong to Jesus Christ our Lord. So, upon this rock I will build my church. Remember, it is really the Lord Jesus Christ who is the head of His church. And we are commanded in the scriptures to love the church of Jesus Christ. To be careful sa atong paglakaw, to be careful sa pag-atiman sa mga kaigsunan, pag-atiman sa panon, gumikan kay ang iglesia gipalit ni Kristo sa iyang hamili nga dugo. When we pray for the church, we are actually giving glory to Jesus Christ. Remember unsa ang giingon ni Jesus kay Pablo on the way to Damascus? Saul, Saul, why are you persecuting me? Nganong gilutos mo man ako? Pero sa tinuod lang, kinsa man ang gilutos ni Paul? Gilutos ni Pablo ang church. Pero ang giingon ni Kristo, siya ang gilutos ni Pablo. Meaning to say, to persecute the church of Christ means to persecute Christ. Ang attitude nato sa Church of Christ, attitude di ay nato kana kay Kristo or ni Kristo by extended application. Mao nga kung wa ta nahigugma sa church, wa di ta mahigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong gilutos ang church, gilutos di nato ang atong Ginoong Hesukristo. To persecute the church means to persecute Christ. So let us be careful to really love the church nga gipalit niya sa iyang hamili nga dugo. Magampo kita. Salamat o Dios, gumikan kay dili day basta-basta ang kantidad sa imong paglukat sa imong iglesia, ang imong dugo gyud, ang imong life blood. Mao nga unsay mahitabo sa church, imo gyud nga labanan ang imong iglesia, imo kining atimanon, no gates of Hades shall prevail against your church. Mo imong giingon. And help us to really love your church, to value your church, to defend your church, and to proclaim Jesus Christ as the head of the church. At og tabangi kami sa among pagpadayon sa pagampo ni ining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.